Kasla ka lang perfecto. Sikanto pa ay 4 piece. Ngim isugsugal mo lang ay titid gobyerno. Kana ko ma, ang pakialam mo dyan ah. Kitawan mit pakialam mo na ano matikait aglinis ah. Kastakan tumo nga main. No isugsugal mo aji ititid gobyerno pagpakialaman ka. Di ba maday? Pre, ito na, aldawon na eh. Yan lagit din ni pare. Napay tamadanagang ka. Kababay mo pare, naulit na lang logical manon. Anak ko matipagbainam. Pamsong dadjay. Ure matita mapanki. Sahod talatang. Ni, pati ka pare, kung si kakayam, siyak ba day? Di mapangkalata. Yan lagit din sipsipin na yan. Kasla lang natin oh. Nagpada kami lang. Hindi na tumabay na di kong pare na kasi aramid na. O paray, paglinisan nyo kay paray. Jerang tay pare. Kasi yan, apa ini pare bak, madim kadwa. Sus, di balay-balay da, kariring na pailaan. Hindi ka lang sa nga tao. Ewan kayong paray, nabigat apang kaji balay ah. Abay, ano kasyon pare? Bardik pare, Ay buong gayam, happy birthday pare. Adungot bisita mo bigat ah. awan pre, siyempre, scale lang akong pare ka. Bon, siguro pare. Ano ngay oras mo bigat? Malim pre, tambo mga tisarot itik sapa. Siguro pare, tama-tama. Nagarudag. Sigot pare, tadari papanak. Yan. Sige pare, mabigat tulangan na. Pare, Oh pare, nakapashare ka Mike. kun pare, ada pa panam na bigat ti malam. Awan mit pare, apaya. Bardik na bigat, nagluto ang basay. Oh, baka daw may tibisita. Awan pare, basit lang. Ana, apang ka? Kiwin na pare, arak ajin. Sige ka raw, kurayan ka ng bigat di balay ah. Win pare, nasapa pa lang kaya rajaya ko na. Nay, madya pare, naglinis kayo pay. Sus, bayam so dadjaya nagsweldo kami mitlat ta, ore madi kami aglinis. Ay na po pare, di ka lang nagbaliwan. Bigat, terang ka balayan. Sige pare. Sige pare, parang garo daw. Gimasin, arak manin, kasta kumain na daw. Pre, apay mati ka man sumrugan. Nilakit din ni pare. Sumri-sumri ka ba lang? Ada na pa nga tagatupad pare, nagatindas da. Kiimbagam kumaanga, maditirik na ta, exempted na. Ni, mati ka pare, baga ka mati ka sumrag. Pagbalin na nakapay nga ulbawd. Pay, nagmadiskamit nga kumparin, awan kwentam. Ni, taon ko mabaso la dyan ah. Kasla ka lang perfecto. Sikanto pa ay 4 piece. Ngim isugsugal mo lang ay titid gobyerno. Kana ko ma, ang pakialam mo dyan ah. Kitawan mit pakialam mo na ano matikait aglinis ah. Kastakan tumo nga main. No isugsugal mo aji ititid gobyerno, pagpakialaman ka. Di ba maday? Numaminsan, usarin mi tata panunot mo, duldog ka.
Diskalat na tinalaingan. Tita ka man langan. Aging lalaing parehas kami lang awan nagadalan na. Tapi, onda mo lang nun. Hindi na sama umayo. May pasaganan na. Ray, may birthday. Nung madi ka pa paano pare? Yan, mabalin ka di aya. Arak na ita, agita ti paglaingak. Sige pare, akto ko ka na. Pero umpin ni pare Andres. Ana, inawis mo so na pare. Madim kong mga inawawis aja duldog ka aja. Nagtala ka man pare. Amo mga si kaya lang ti kapabis ka kung pare. Ni, nakaadudan san. Pre, pasensya ka na. Ang dapat kami ti linisan may. Hindi kami ng pahabol da. Kapipot di kayam. Ayos lang aja pare. Salamat ah. Tuko kang pare ta organ tayo. Sige, pre. Anya mo pare bak ta gi ko tayo. Ang pa mo bisitang pare. Awan talaga pare, si kayo lang. Gusto mo sa tibisita. Kaya ito kumag, kutungtong tayo na siya. Pay mo pare. Nabayag ti kakaduan, namuto yung galit tayo. Kumpare. Ang baya. Amok, nga dati madiyo pagkaawatan. Baka mabalin nga kinais kay kuman. Uray no regalo at na birthday. Sapay lang ko matagin, naayos kayo. Sika pare Andres, ikatim ko matipid nagsugsugal mo. Katay itid ti porpis kanyam, pagyamanim ko ma. Nga main, ado, iti kasapulan. Nga main numamuan tayo kastang aramid mo. Bakit katanda ka di porpis? Sa bagay, gusto ako ng pare. Si kamot pare. Inistada ka dito ba? Tamudan ka kong pagsapulam. Nang taday kumpirno ti pagkawartaam. Ngam, sa balitan kumamit tinasayaat. Madiyo ko masaysayamin ti oportunidad. Nung yaman tinted ti gobyerno kanyayaw. Sa pila ko madunggan nyo ati pagbagak, ta para kanyayaw mo't lang ata.
to yung baga na nagkumpare tanga GR pare. Win pare. Pagpasensyahan na kumano, anyaman ti, naibagbakan niya ma. Puro siyak pare. Pasensyahan na mo lang ha. Baglakit din, tad, ni kumpare ta nga mga ibagbakan nyatan. Supaya pare. Hiyaman kami pare, amaming yung bagam kanyami. Ako na di pare. Para kanyayo mo't lang amin yung bagak. Salamat pare. Oh, pare, ayos kayo na. Ako hindi sinakit na nakimain. Kumpare! Oh, siya more day. Shopee lang ah! Okay! Cheers! Happy birthday! Happy lang.